Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao apil ang Luzon. Nakasulay na mo ani musod tag karinderya, no? Musod tag karinderya ba kay mukaon ta. Unya ni sud sa karinderya, pangutan-on din tas tindera. Mukaon ka, sir? Sus, Ginoo ko, Lord Jesus Christ. Sa ba ang gustong itubag nato, eh? Sa nila yung buhatos karinderya? Manlaba? Mamalansya? Di ba? Wa jud ko ka gets. Dili noon dili tanan ha. Dili tanan pero 80% Japon sa mga tindera karon sa mga karinderya. Mangutana jud. Mukaon ka sir? Ay di. Manamin ra ko dire kay ako lantawon ko ako mata duha ba ka buok or tulo. No kay basig nanaghan ba ako na inform. Di ba? Mo jud na akong amot lang nganong wala po nagi-train ng uban no kaya may ubang karinderya nga dili man inana pero kasagara ba no sa una okay raman or basig titungod kay guwang-guwang nako medyo mas stress na kay ko pangutan-on ba nga mukaon ka sir ay magunsa man di ko sa inyong karinderya magunsa man di ay ko my god na stress na sila ko mga bolbol Diyos ko Lord magunsa man sa karinderya magpingpong. Di ba? Sus, Ginoo ko. Hinaot unta no nga kada bang pare sa uban na may uban nga medyo kuan na sila murag na train na ba. Inisod mo sa kalendarya. Good morning, sir. Nami init nga sabaw or good morning, sir. Nami nilat answer, di ba? Di ba? Nami ang feeling. No? Sus, gintaw ng uban ay nga hinoon, umate mahimo kay mo may naandan siguro nila pero dapat unta di na mangutana ay Diyos ko eh. Gawa sa inyong karinderya na ay swimming pool, na ibilyaran, o di ba? Ngayon lisod nimo pangutan-on bakag mukhaon kag di. Kamo nakasulay mo. Na comment daw comment. Comment down below kung unsa iyong experience sa karinderya, no? Manarabay karinderya o tinuod ni ha? Naay karinderya nga mga strikta kaayong mga tindera mga kinapay mga kilay murag iring nang idhat no man kung order tag rice sus in town dili kay nila iduot pero kung laki galing nga gwapo crush nila or mga suki nila nga gwapo sus Ginoo ko hapit na maguba ang taklob sa termos diba kay murag taklob na sa termos ilang sukdanan no murag taklob sa termos ba sukdanan nas 1 cup. Sus, kung gwapo gali, grabe taon. Nangadugmok ang kanon og dinuot para daghan. No? Unfair kaayo ning ubang mga kuwan. Ubang mga tindiras karinderya. No? Shout out sa mga karinderya diya ha. In taon, ipatas sa inyong pagtagad sa mga customer. Kung gwapo, offeran na isabaw. No? Sus, kung dili gwapo, sus, magminaldita. Manlabi nagpart sa LGBT kahuman dili kay nila feel. Di ba? Sus, Ginoo ko in town. Kung makita naman mong facial expression ra ba? Kaso kaya na magkuan-kuan ka mamili kag sudan ba man sa mga dili kay gwapos, ipiti striktaha. No miri, unsa may inyo? Unsa man ana-ana, unsa man ana-ana. Pero kung gwapo gali, kuyog pahiyom no, lami kay birahong buhok, imo-mo anang nilatang baka. No? Sus, Ginoo ko ha sa mga karinderya dira ha ipatas ay yung pagtagad in town sa mga customer okay parehas ming gigutom no parehas ming gigutom wa jud yan ha dira para mag usama mo simhot ra sa sudan no mag picture ha sus nga rin town sa igsod nimo bandi ko kay imagine isod man bisan sa Manila nakatry sag ko abi na ko sa Cebu inana so sa Manila sad kakain po Diyos ko Lord. Ay hindi, maghuhugas ang plato. May dala akong Joy dishwashing liquid. No? Ginoo ko. Mukaon ba daw? Sus. Kung sa may lang buhaton, ako ba common sense ba? Kung sa may lang buhatos karinderya, kumusod ta. So kung kaingon, gawa sa mga karinderya nga na mga activities like nabay karaokehan, gusto ka mo kantara, or karinderya ba nga, sa man na swimming pool? Karinderya nga naay kuan ay mga sama na siya naay mga manok sa likod kay magsabong di ba
Di na nga ito pangutana. Nga, hello sir. Mukaon ka sir? Sus, Ginoo ko yung taon. Hi, Diyos ko. No? Nagbinupost sa siguro ko. Pero kabantay wana. Mangutana dyan sila, no? Mukaon ba ka? Hala, yung unsa man sa karinderya. Unsa may buhato na to sa karinderya. Mag-unsa man mga activities dira nga wa ko na inform. No? Mukaon ba daw ko? So, Ginoo ko. Unsa mura ko ba ko kasuway ni adto karinderya para mulingkod lang. Walang tawag TV? Unsa man? Wa ko kasabot. No? Hinaot sa mga tagiya karinderya dira ha. Ipa-minimize sa inyong mga staff nga mukao man inaha nga patas. Sus, ang uban ra ba no kung hingos kay in taon na mo palit sa ilaha? Sus, in taon. Tagasig mga kilay, no? Ang mga tindira dira ba nga gisuldo ag binuwan. Wa man ta nakaminos, no? Kay dalaygon man po nga trabaho. Di what is wa ka nangawat ba? Makasuway mo sa ko sa una stay in sa ko pero mo gani ba? O pagayta ni abot sa tong goals nga ni asenso tag maayo. Naninda pagayta kuha na katag attitude, no? Taas kay kus magkusmod-kusmod ba ban tindira. Sus kana medyo ng parohon o kuan ay kanang chicharong bulaklak, no? Dapat friendly mo sa inyong mga customer. Kaya mo kay balo. Kana yung customer, mga manager day na o di, ma-promote pa day mo gikas uyunan ang iyong serbisyo. Di ba? Kuwaon mo. Pare na ako sa una on. Nag-stay in rabi ako sa una eh. No? Tighi mo ra jug cake. Oh, yung may mga customer. Hanto na nakuha kay akong trabaho, di ba? Malagiingon na to ba nga be kind, no? Ang pagiging mabait, no, or kindness is free. Libre naman yun mahimong mamayong tao. So kindness is free. So there's nothing to lose if you're going to choose kindness every day, di ba? No? Kawata ka bali after 5 years, 10 years kana mga tao nga imong gipang lockdown dira wala mo tigay sabaw kay mo feel kauman di kay mo tarungog tagad sa karinderya kay di mo feel wata kay balong after 5 years mo na makatabang nimo di ba? Mauna. That's why customer service is very important. Bisan pa ibutang tanang ay wala man mi sa call center, wala man mi sa mall nga na customer service. Naagyud mo bisa karinderya mo, naagyud. Ya pag hairnet sa din taon mo Diyos ko, narbay uban po nga grabe kay makabutag sunscreen. Apilin ninyong liog kay mura jumog kanang kuan tawag ani. Murag mo nag maskara og kuan lumpia wrapper sa kaputi sa inyong dagway. Anyway, daghan daing salamat sa mga nag-follow sa atong Facebook page. Yes, nanatay Facebook page nga Haring Hilason Online Radio. Di ba? Kaya na-restrict man akong Haring Hilason account. So nagbuhat na akong page nga. Hopefully makasupport ha mga Bisaya, di ha. I-support agoy kasaba sa background, murag palamparo po ni sila lumpia wrapper. So sa tanan nag-support, salamat and please follow kay daghan pa ta mga episodes nga ato ipagawa. So hopefully ma-appreciate ninyo guys ha. Maningkamot jud ko guys mabuhat og content nga kana bang unique ag nindot nga kanang ako adyong original charot para malay nimo madato sa kuan ning reels ba. Nasuportahi jud ko ninyo ha. Agoy mga tindira diha. No hard feelings. Dapat i-follow sa kunin nyo. Kaya tagaan ta mong tips. Sa sunod episode, tagaan ta mong tips. Unsa ang pag-handle sa mga customer nga kuan. Buluyagon sa charot. Anyway, thank you guys. So this is my first video here in our page. So medyo giisab na ko ang design sa atong video, di ba? I'm doing my best nga maka-podcast pug ko. Sige na lang good. Amot lang po ka kung di mo follow na ako, okay ra. Di ko makakwarta sa Facebook, okay ra sad. Basta ganahan lang ko muhatag og mga opinion, mag-create og video, di ba? Pero kung may kasing yung sabon safeguard mo konsensya jud mo No, i-follow jud ko. Man ipang heart na ko mga post diha, ha? Okay? O dinhi na lang ko utob og don't forget pag-ampo sa Ginoo, pagpasalamat. Ingat.